Pasyente sa Lapu-Lapu City Hospital nga may reklamong nakadawat og mga sakit nga poong gikan sa doktor nga nagpaanak kaniya, gustong muluwat og public apology ang doktor. Ani ang report. Sa labing unang higayon, miatubang sa mga tigbalita ang 18 anyos nga pasyente sa Lapu-Lapu City Hospital kinsa nakasinati og sakit nga mga pong gikan sa doktor nga nagpaanak kaniya. Matod ni JL, di tinuod nga pangan, buot niyang mahatagan og katinawan ang mga panghitabo niadtong Enero 26 sa buntag dihang nanganak siya sa Lapu-Lapu City Hospital. Pagkabaw niya sa ko edad, naanak siya nga. Kanang kuan mo ni mo na nga bata pa ka kanang ug unsa ko ano ko kabugo kay makuha ko na sa akong anak. Nya, nay mga pangutanan niya nga dili ko kasanong mamba. Kay ingnan ko niya nga bugo. Ug isa pa ni mga way kwarta ako sukay mo reklamo. Dugang ni JL, dawa usab-sabta sa doktor ang iyang kahimtang nga naluya na siya human sa pagpanganak, hinungdan nga di kaayo siya makasanong sa mga instructions ni ini. Nigawas na ang bibi, kisugo ko niya nga ikuan ko na ako ang nipol. Ako kung giana ma'am niya. Gikapoy sa biya ko gutong, nipahuway ko kadiyot niya, nakitaan ko niya. Iyang gikumot pag ayaw akong tutoy. Iyang gikumot nga, murabit ka nang gigil ka. Anong nakikalagot, ano ba? Kumuta, ano siya nga, ikaw di ka kasabot sa instruction. Ya. Nana ko, ma'am, gikapoy patang ko gutong. Siya dili, kay muna. Ang sakit niyang kasinatian, nagpabalik-balik sa iyang huna-huna, busa nakahukom siyang i-post kini sa social media aron makuha ang atensyon sa kadagkuan sa Lapu-Lapu City Hospital ug mismong sa Ubigayni nga nagbuhat ni ini ngadto kaniya. Apan human niya kini ma-post, may mga staff sa buhatan sa mayor nga nanawag kaniya ug mibisita sa ilang balay. Hangyo sila kay nako ni kanang uban nga madamay ba kanang nindot kanang nagtinarong bitog serbisyo ana. Hinungdan nga nakahukom siyang i-delete ang iyang post. Apan nakaani hinuon og mga negatibong reaksyon gikan sa ubang mga netizens ang pag-delete niya sa iyang post. Ug sa ilaha daghang nadamay sa amo apod. Kinabash man sad ko nga nabayran ko no ko mo lang i-delete. Ya na-post bid sad ko ni kuan mayor nga fake ko no ko gamog na mong daog storya mo to dito sugod nga daghang kini storya nako nga ay nabayran ka no na. Si Mayor Junard Ahong Chan sa iyang bahin mipasabot nganong na-post sa iyang social media page nga fake news ang maong reklamo kay base sa pauna nilang investigasyon wala may pasyenteng nanganak sa Lapu-Lapu City Hospital nga may susama og pangan sa babaeng nagpost sa iyang reklamo sa iyang kasinatian. On our end, what may record niya last Pachico, what may nanganak na certain ana niya on the basis sa side sa katong initial nga investigation sa katong mga nanganak ng mga doctors nga na-attendan nga mo'y makuhaan ra sa ato ang side, wala man sad. Hinuon, human ma-verify sa mga staff sa City Hall ang maong reklamo ug natultulan ang panimay sa pasyenteng may reklamo, gitangtang ra usab sa social media post sa mayor ang pagbutang niini og fake news. Sa bigas bahin, parehong gikonpermar sa hospital administrator sa Lapu-Lapu City Hospital sa reklamante ug sa inahan sa reklamante nga nagkaistorya na sila sa gireklamo nilang Ubigayni. Sa mensahe nga gipadaan ni Dr. Leonard Kevin Omnes, Hospital Administrator, iyang gipasalig nga human niya mahinabi ang duha ka habig, iyang siguruhon nga mahatagan og tukmang lakang ang reklamo batok sa usa sa ilang mga Ubigayni. Kung sa may assurance na mo ana, Dok, nga na inyong gi-aksyonan, iya ko na may update. Kung ang ako lang pong hangiyon ta, Dok, ba, nga pwede mag-public apology siya. Kay dili lang sa ako rang anak, tungod sa iyang mga nabuhatan sad siguro anak. Subling gitataw sa reklamante ug sa inahan niini nga dili nila buot dauton ang kasamtangang administrasyon kundi aron lang masigurong makurhian ang bati nilang kasinatian ilabi na kay ubay-ubay na usab matod pa ang nipahibaw kanila nga nakasinati usab sila og di maayong pagtatar gikan gihapon sa maong Ubigayni. Ug maghimo-himo mi istorya ma'am unsa say makuha na mo. May makakwarta mi maghimo-himo mi istorya. Ikaduha sad na sa mohang bokabularyo nga mangwartahay mi ang amo lang ba nga mora jud ni punto namo nga makorekto nga iyang attitude kay ngano verbal harassment to iyang unethical sad siya. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Misda.